Sudning si Manaha, hayan makadawat na sa sweldo ang mga kawani sa agency, human misaad nga sila manwildo. Kahinumduman sa miaging Martes, na po katrabahante ang midangop sa Brigada Action Center. Aron i-report ang agency, diin sila konektado nga nadilatar ang sweldo. Matud pa sa mga kawani nga nagpatabang, nga dulan sa gato sila nga naganto sa paghinuwat sa ilang sweldo. Apan walay abiso ang agency kung kanus agyod mo sweldo, kay nagsigi na lang kini og pasalig og saad. Dihang gipaabot nila sa Brigada Action Center. Nasayod sab ang buhatan sa agency sa ilang gihimo. Gihulagway sa mga trabahante. Una pa kini nga migimok og miexplikar kanila. Gitugan sa mga trabahante, kasagaran kanila ang wala na makasugakod sa pagtrabaho. Nunot usab kay walay ikap pamasahe. Naglaom karon ang mga kawani nga unta tinud-on sa agency ang pagsweldo kanila og dili lang usa ka pasalig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.